Kumusta kamong tanan? Hinaot po ta nga ang Dios kanunay mag-auban kanato. So wala na ba'y mga bagyo o kusog nga ulan dinha sa Pilipinas? O unsa may mga kusog karon nga atong mahibaw-an nga inyong makita sa television? Dili ang ulan pero mga balitang-balita nga dinha sa Kongreso sa Pilipinas. Magpasalamat lang ako sa mga tao, sa mga daghang tao nga mitabang aron nga kita makatuon sa balaan pulong sa Ginoo. Daghang salamat gyud. Og sa dili pa kita magsugod atong hangyon ang Ginoo nga mag-ubang kanato, nga magatudlo kanato. Amahan namong langitnon, among giangkon nga ikaw ang gabuhat sa kalibutan. Among giangkon nga tungod sa dako nimong gugma imong gihatag ang imong bugtong nga anak aron nga sa pagsalig, pagtuo sa gibuhat ni Hesus dito sa Kalbaryo, mapasaylo kami sa among mga sala. Ginoo, daghang salamat sa imong pulong karon. Wala nay laing pulong dinhi sa kalibutan nga among mahibaw-an kung kinsa si Hesus. Nga among mahibaw-an nga si Jesucristo mao ang dalan, kamatuoran o kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, ubanay kami karon, pasayloa kami sa among mga kasalanan, sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Talagsara kong mo abre sa akong Facebook. Kay busy po ko diri kaayo. So talagsara ko mo abre. Pero karong mga usa o duha ka semana, daghang makita nako sa Facebook may tungod sa nahitabo sa Pilipinas. Usa sa mga gamayng istorya sa Facebook, AI, artificial intelligence, nga usa ka bata pa kayo, bagong panganak, mibalik dito sa hospital. Nangutana ang nurse, nganong mibalik man ka diri? Mingon ang bata, gusto kong isauli ninyo ko sa tiyan sa akong inahan. Ngano man? Nahibawan nako nga ang akong tatay di ay wala nagtrabaho sa public works, wala magtrabaho sa mga kontratista. Wanang pobre akong amahan, ibalik ninyo ko sa tiyan. So it's a little funny. And then aduna po'y usa ka istorya nga akong nakita nga usa ka bata gipangutana, usa ka estudyante, kung mahuman ka sa high school, unsa may imong himuon? Unsa imong kurso nga imong kuhaon? Teacher ba, nurse, o nautical ba, or engineering ba? Yung siya, dili. Gusto kong magtrabaho sa Department of Works o gusto kong mahimong politiko. Kay daghang kwarta. So, nganong istorya man ko, kining corruption, bisan sa bata pa ko gusto, nahibalon ako unsay corruption. Kadaghanan sa among lugar dinhi talagsa kaayo makadungog kag corruption. Pero sa atoa, daghan kaayo. So, nganong istorya man ko mahitungod og corruption? Nga ang atong pagtuon mahitungod man sa Biblia. Aduna ba'y corruption sa simbahan, sa bag-ong simbahan, sa wala na si Jesus, dito na siya sa langit? Aduna ba'y corruption sa bag-ong Kristyanismo ang mga sumusunod niya? Atong mahibaw-an nga sa Acts chapter 1 verse 8, sa wala pa si Jesus mo bayaw sa langit, iyang gisugo ang mga apostoles, isabwag ang maayong balita. Unsa man ang maayong balita? Ang maayong balita nga si Jesus lamang ang makaluwas kanato, nga siya nagpakamatay sa atong mga sala o sa atong pagtuo o pagsalig, kita adunay kaluwasan. So mao'y ilang gihimo. So mingon ang atong Ginoo, ayaw sa mog larga dinha sa Jerusalem,
magulat mo sa Espiritu Santo sa adlaw nga Pentecoste. Ato na ning nahibawan o gibubo ang Espiritu Santo. And then paghuman ito tungod sa trabaho sa Espiritu Santo, nagdaghan ang mga sumusunod ni Hesus. So unsa may nakamaayo sa pagdaghan ug unsa may dili maayo kaayo. So atong tan-awon unsa maning bag-ong Kristyanismo, mga kani mura unig bata pa kaayo nga mga pagsugod sa simbahan susunod sa ni Hesus. So atong tan-awon, atong basahon, atong abrihan ang atong Bible sa sinulat ni Dr. Lucas or Dr. Lucas sa mga buhat sa New Testament, sa Bag-ong Tugon, magsugod ang Matthew, Marcos, Lucas, Juan, and then mga buhat. Unsa mangutana mo, unsa maning mga buhat sa Espiritu Santo sa mga apostoles, sa mga disipulo ni Hesus, sa pagsugod yun sa Kristyanismo, hantod kini siya nag-spread paingon na sa known world. Ang Kristyanismo miadto na sa Africa, miadto na sa Roma, sa Libya, dito na sa Iran, sa Iraq. Nagdaghan na sila. So, mao ni istorya. So, abrihan nato sa kapitulo 6. Wala madugay samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinunan, mga sumusunod ni Hesus, nagkabingkel ang mga lumad nga Hudiyo ug ang mga Hudiyo nga Grego ang pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Grego ang pinulungan miingon nga ang ilang mga biyuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa pagkaon. So, iklaro nato ni unsa may nahitaboan ni, unsa may problema sa nagdaghan na ang mga Kristyanismo. Usa sa mga problema nga ang pagkaon, ang pag-distribute, pag-apod sa pagkaon, murag ang mga biyuda nga mga sinultian nila Grego, murag kulang ang pagkaon nila. Murag dinhay corruption. Murag ang nahatagan lamang mao kadtong mga biyuda nga taga Israel. Pero kadtong mga biyuda nga taga ubang lugar nga nakonverter dinha, murag wala sila nataga, murag adunay corruption. So mao na nahitabo. And then versikulo 2, busa giingon sa 12 ka apostoles. Sa 12 ka apostoles wala na ni Judas, nagpakamatay na sila, nagpili na sila bag-ong apostoles nga si Matthias. So, busa miingon ang 12 ka apostoles, ang tanang tinun-an o giingnan nila. Ilang gitigom ang mga tao, mga bagong Kristyanismo, mga sumusunod ni Hesus, giingnan nila. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa pag-apod-apod sa inadlong pagkinahanglan kay sa pagwali sa pulong sa Dios. Ang bot ipasabot nila, pag-meeting nila, miingon sila ang mga apostoles, kami busy kaayo sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Wala mi panahon nga kami ang bahala sa pag-distribute sa pagkaon kay busy kami. So dinhi atong mahibawan nga ang mga apostoles di ay si San Pedro, si San Juan, nagwali, importante di ay nila ang pulong sa Ginoo kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Importante nila kaysa mag-administer sa mga pagkaon. Pila kalibo, busy kayo sila. Atong makita nila, nato dinhi, nga sila di ay importante kaayo ang pulong sa Ginoo. Nga ilang nga sila magtudlo. Kay kini sila nakadungog ni Hesus. Sa 3 ka tuig nakita nila si Hesus, unsay gihimo ni Hesus, o unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo.
Nahibalo sila, gusto nilang itudlo, gusto nilang itudlo ang mga milagro. So, gusto gyud nilang itudlo nga si Jesus lang ang dalan, ang kamatuoran. Dili ang mga gihimo sa simbahan, kundili nga si Jesus lang ang makapasaylo kanato. So gitudluan sila. Mingon sila, importante ang pagtudlo. So dinhi atong mahibawan nga kining mga disipulo wala sila mahadlok nga mobasa sa Bible, kundili mahal nila kayo ang Biblia, ang sinultian, ang gisugo sa atong Ginoong Kristo. So okay lang kay si San Pedro sila, San Juan, San Mateo, nagtudlo sila sa Biblia. Ikaw ako usab, gatuon kita sa Biblia. Mao nay usa pinakadakong reason nga ako usab gitun-an ako ni usab. Usa ko naka video ako ning gitun-an daghang mga libro nga akong gibasa, naminaw ko sa mga theologians katugyong gatuon og lalom, ako pong gitun-an para nga kita makatuon mahibalo sa pulong sa Ginoo. So versikulo 3, busa mga igsoon. Ingon ang kuan sa mga apostoles, pagpili kamo 7 ka tawo gikan kaninyo nga itong requirements, kasaligan, number 1, puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam. Ug amo silang tugyanan ni ining bulhatuna. Magpili mo 7, pero kinahanglan gyud nga maayo ang reputasyon, maayong tao siya. Kasaligan yun ninyo, kailan nahibalo mo kinsa ning mga tao para musalig ta, walay corruption, puno sa espiritu, espirituhanon, ug kaalam, ug amo silang tugyanan. So mao ba niya atong kung naay election, mao ba na itong gipili sa mga leader sa atong lugar nga sila kasaligan. Musalig kita nga ang buhes dili nila i-corrupt. Mao ba ni atong requirements nga kung mobotar kita, mao ba ni atong nasa atong huna-huna nga sila puno sa espiritu, nga sila Dios nun, og kaalam sa Ginoo. Dili bot ipasabot nga kaalam engineer, abogado, kundi kaalam sa Ginoo, sa gitudlo sa Ginoo. So mao ni mga requirements. And then versikulo 4, niining paagiha makagahin kami sa tibok namong panahon sa pagampo o sa pagwali. So miingon sila, so importante gyud din kayo priority sa mga apostoles ang pagampo. Nagampo sila para nga ang pulong sa Ginoo maka-epekto sa kinabuhi nila, og ang pagwali. Importante ang pagwali. Dili lang 5 minutos, kundi magwali gyud nga mahibalo kita sa pulong sa Ginoo. And then verse 5, ang tibok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Nahimuot, nalipay sila kay murag maayo ang ilang gisugyot. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo og sa Espiritu Santo, og si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, og si Nicolas nga taga Antiqua nga nakabig ngadto sa pagkahudiyo. Sa versikulo 5, inyo bang natandaan, inyo bang nakita ang ngalan sa mga tao nga gipili 7? Kabalo mo, ngalan ni sa mga Grego, dili ni sila mga lumad sa Jerusalem. Ilang gipili katong mga tao nga murag na wala nahataga ang ilang mga byuda. So mga Grego sila, mauni sila mga leader. Dinhi
sa gipili nga pito, duha lang ang ato gyung mahibaw-an og husto. Si Esteban og si puno, basa na ko uli, si Esteban nga puno sa pagtuo, si Espiritu Santo, si Felipe. So kining duha, kini atong bantayan kay paghuman sa chapter 6, 7, and 8, 9, ato na ni sila mahibawan og 15 ni sila. So, gipili nila. Puno, unsay requirements, kasaligan, puno sa Espiritu, ug kaalam. Verse 6, unya sa ilang gidala sila ngadto sa apostoles ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Nagampo ang mga apostoles ug gipandungan nila ning 7 ka mga tao nga mao'y responsable nga mag-distribute sa pagkaon para walay gulo, ug kini sila atong makita nga walay corruption kay puno sila sa Espiritu Santo. Versikulo 7, Busa mipadayon pagkailap ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mikailap nagdaghan. Ang matinunan dito sa Jerusalem nag-anam og kadaghan og daghan kaayong mga pari nga midawat sa pagtuo. So mangutana kita, kinsa maning mga pari? Magkuang kita, dili kini ang pari nato karon. Kining mga pari, kini sila, gikan ni sila sa katigulangan sa igsoon ni Moises nga si Aaron. So kung gikan ka ni Aaron, ang pamilya nimo pila ka libo, kamo ang mga pari. Kay wala man ni sila taga-agbahin sa pagbahin sa pagbahin nga ang mga Hudiyo gihatag og yuta sa Ginoo, wala sila bahin. Sila lang magtrabaho sa templo. So kung unsay income sa templo, mao'y ilang pagkaon. So mura ni sila mga janitor sa templo. Kini sila ang manglimpyo sa templo, kung unsay mga trabaho kay dako kay ning templo, o sa maghalad, sa pagpatay sa mga karnero, pag-ihaw para ihalad didto, mo ni trabaho nila. So sulod sa usa ka tuig, ang mga lalaki nga mga pare gikan ni Aaron kinahanglan mag-alagad dito sa templo sa 2 ka semana. 2 ka semana pag mo pauli na pud siya. So kini sila nagdaghan misunod sa tudlo sa atong Ginoong Kristo. Kay sila kini sila tradisyon ni sila og pila ka libo o close to more than 1,000 nga maluwas lang sila kung aduna sila ihalad dito sa templo. Ang ilang sala mapasaylo tungod sa halad nila nga sunugon, halad nga karnero, langgam ug unsa pa to, and then mapasaylo na sila. Karon mituo sila nga dili ang halad sa mga karnero sa templo kay si Jesus ang eksakto perfect nga halad nga mo'y makapasaylo silang sala. So sila mituo. Okay. Kamo mituo ba mo? Nga si Jesus lang makapasaylo, dili ang atong relihiyon? Dili ang atong gihimo sa simbahan? Dili tungod kay daghang kitang giampo? Daghang kitang na-memorize? O sikat kita sa katilingban? O mituo kita nga tungod lang sa atong pagsalig ni Jesucristo sa iyang gihimo dito sa Kalbaryo? Verse 8, si Esteban na usa sa mga 7, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom. Puno sa grasya, sa gahom. Hay man ning gikan gahom sa Espiritu Santo. Dili gikan niya ang gahom kundi gikan sa Espiritu Santo. Naghimog dagkong mga milagro o mga butang nga katingalahan at tubangan sa katawhan. So, dinhi atong nakita usab nila nga mingon daghang milagro. Dili tungod sa iyang abilidad, kundi tungod sa Espiritu Santo. Mga butang nga katingalahan at tubangan sa katawhan.
So this guy is somebody nga gigamit sa Ginoo. Apan, so maayo siya, daghang mga milagro nga tungod sa Espiritu Santo iyang nahimo, and then adunay pulong nga apan. So kung makadungog kita apan, adunay problema. Apan may mga tawo nga misupak og nakipaglantugi kaniya. Ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Cyrene o Alejandria nga sakop sa sinagoga nga ginganlag mga taong gawasnon og uban taga Cilicia ug Asia. Ato ning explicar kinsa ni mga tawhana nga nakipaglalis ni Esteban. Kini sila giingon nga freedman. Kini sila mga slave ni sila. Mga slave, mga saop, kadaghanan sa unang panahon, daghang mga ulipon. O sila, gihatagan ni sila og freedom. Mga Hudiyo ni sila. O mibalik sila sa Israel. Pundok na po sila. Katong mga tao nga mga ulipon, nagbuot na po sila laing simbahan. So, miingon sila, daghang sa Jerusalem, daghang kayong mga gagmang simbahan, sinagoga. So kini sila naggrupo-grupo pod. Pareha po din sa among syudad, sa Regina. O daghan simbahan pod na ay mga simbahan sa mga mga Ilocano, na sila grupo pod sa mga Bisaya. So kay normal man nga makaistorya mo sa inyong pinulungan. So sila usab mao ni sila mga freedman, mga stricto ni sila kayo siguro. Mga stricto gini sila sa ilang pundok. Kini sila ang mituo nga ang Misaya wala pa moabot. Nga si Jesus dili Misaya. Nakipaglantugi gid sila ni Esteban. Tanaw na to. Apan si Esteban puno sa espiritu ug kaalam. So, espiritu ug kaalam. Naibalo siya sa kaalam, naibalo siya sa Biblia. Tungod niini, wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Dili wala nila na pilde si si Esteban. Bisan karon na ako'y sige kong naminaw sa mga Kristohanon nga gidepindihan ang Christianity against sa mga Muslim. Sila ang nagdepender nga exact nga si Jesus gyud ang Ginoo. So si Esteban usab miingon nga si Jesus mao nay gisaad. Dugay na ning gipaabot nila, miingon si Esteban ang mga Kristiyanon, si Jesus ang gisaad, miabot na. Wala nay laing paaboton nato kay miabot na. Nakipaglantugi og dili gyud nila na pilde si Esteban kay maayo sa lantugi, kay nabalo man siya sa pulong si Ginoo. Kung naay makipaglantugi nimo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, mabuntog ba mo? Kung naay miingon nga si Jesus dili man na Ginoo, tao lang na siya. O si Jesus wala man na siya nagpalansang sa cross, makabuntog ba mo? Kung naay makipaglantugi, si Esteban wala ay makabuntog kaniya kay nahibalo siya sa pulong sa Ginoo. Verse 11, bosa sa tago, nanuhol sila og mga tawo aron pag-ingon. Nanuhol, corruption. Nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises ug sa Dios. So nagsuldo sila mga tao aron nga mag-witness nga kami nakadungog kami nga kana si Esteban miingon nga nagpasipala sa templo o nga ang tudlo ni Moises wala nagpasipala siya sa tudlo ni Moises. Kay sila God ang sakaraan nga tugon mao gini ilang pagtuo nga kinigikan sa Ginoo. Mituo kita gikan sa Ginoo, pero si Esteban wala siya nagpasipala, kundi mituo siya sa pulong sa Ginoo. Verse 12, tungod niini naggubot ang mga tawo
ug ang mga kadaguan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop sa Esteban ug gidalas nila ngadto sa labawong hukmanan. So, kongreso ni, mao ni Supreme Court, gidala sa Esteban didto. Unya, ilang gipaatubang ang pipila ka mga tawo aron pagsaksi. Kini sila mga fake, mga piki nga mga saksi, mga kurap nga mga tawo gihatagan og kwarta aron nga magsaksi against Esteban. Unya, ilang gipaatubang ang pipila ka mga tawo aron pagsaksi og bakak batok kaniya. Bakak. Miingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo o sa balaod ni Moises. So, kining mga piki, kining mga tao nga kurap, nga midawat og kwarta aron magtestigo kontra ni Esteban. Miingon sila, kining Esteban iyang gipasipalaan ang atong relihiyon. Kay balo ba mo? Bisag karong panahon na, kung moadto mo sa lugar dito sa mga sa Iran, Iraq, Pakistan, Saudi Arabia, ubang nasyon, kung musulti ka batok ni Muhammad, patyon ka. Or kung musulti ka mahitugon ni Hesukristo, possibly mapdako ka ang problema nimo. Naagi hapon ni ron. Nga masuko sila kung musulti ka mahitungod ni Muhammad, pwede kang mamatay. So, mingon sila kana siya iyang gipasipalaan si Moises, ang atong pinakadako na atong leader sa espirituhanon. Pero bakak man na, maunay corruption. Versikulo 14, nadungog namo siya nga miingon nga kining Hesus nga taga Nazaret nun muguba sa templo ug usbon niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. So miingon siya nga si Esteban nagsulti, miingon nga kini si Hesus nga taga Nazareth muguba sa templo ug usbon niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moses. Kining mga tawhana misunod gyud sila sa mga pagtudlo ni Moises. Miingon sila kana si Hesus nagtudlo na si Esteban nga mahitungod ni Hesukristo. Si Hesus wala man miingon nga gub-on niya ang templo. Miingon si Hesus nga gub-on nimo ning templo nako apan sa tulo ka adlaw kini akong bangonon. Mao'y bot pasabot ni Hesus. Naghimo-himo sila nga templo gyud nila. Ang giingon ni Hesukristo, ang templo sa lawas niya nga kung gubaon patyon ninyo ko sa tulo ka adlaw, mubangon ako. Mao'y bot pasabot. Apan, versikulo 15, ang tanang sakop sa labawong hukmanan mao ni Sanhedrin, mao ni Kongreso, mao ni Supreme Court. Ang tanang mga sakop sa labawong hukmanan mitutok kang Esteban. Milantaw sila gusto. Unsay nakita? Ug nakita nila nga ang iyang nawong nahisama sa nahong sa usa ka anghel. Silang tanan kining mga Supreme Court paglantaw nila ni Esteban, murag naong sa anghel si Esteban. Unsa may but pasabot ani? Kini silang mga tawhana ang nagdesider sa kamatayon ni Hesus. Kini sila kining Sanhedrin. Karon si Esteban, paglantaw nila, malinawon ang nawong ni Esteban. Walay kahadlok kung unsay buhaton nila ni Esteban. Paglantaw nila si Esteban, kalma kaayo. Kay si Esteban, mituo man siya nga ang tanan sa iyang kinabuhi naa sa kamot sa Ginoo. Kung unsay mahitabo, kung
ang iyang gihimo nga momisunod ni Hesus nga maoy nakapalipay, nakapahiyom ni Hesus. Bisag unsa pay mahitabo sa iyang kinabuhi, wala siya kahadlok. Kay ang tanan naa sa kamot sa atong Ginoo. Mao ba nay atong kinaiya nga kung unsa mahitabo sa atong kinabuhi, mituo kita nga ang tanan maayo lang tungod kay si Hesus galantaw ang atong kinabuhi naa sa iyang kamot. Mag-ampo kita. Amahan namong langitnon, daghang salamat ni Esteban nga puno sa Espiritu Santo nga nahibalo sa pulong sa Ginoo. Wala siya mahadlok kung unsay mahitabo sa iyang kinabuhi. Gusto lang niya nga sundon ang sugo nimo nga ang pulong sa Ginoo isabwag sa tibuok kalibutan. Ginoo, hataga usab kami og gahom kaisog nga among isulti, among iwali nga ikaw lang ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, daghang salamat sa lesson karon sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen.